Kung aduna kamoy mga Biblia, abrihin ninyo ang mga Biblia diha sa Tito. Tito Kapitulo 2, versikulo 12. Ang pulong sa Ginoong gaingon. O kini nga grasya nagtudlo kanato nga kinahanglan isalikway na nato ang pagkinabuhi nga dili Dios nun og ang kalibutanon nga mga pangibog. Kinahanglan magkinabuhi kita din hining kalibutan nga mahibalo mo timbang-timbang kung unsa ang maayo o dili. O kinahanglan nga matarong og Dios nun ang atong mga binuhatan. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong atong ibata karon. Mayong buntag sa tanan. Ang mensahe sa awit nga giawit karon sa atong mga men kay men Sandy Bandron, mansion over the hilltop. Adunay mansion sa ibabaw sa bungtod. Stimulan. Sa ibabaw sa bungtod. Usa ka writer niini miingon siya nga, I'm satisfied with just a cottage below. Satisfied na daw siya sa ihang napuy-an dinhi sa kalibutan. Kay kung unsa daw ang atong hitsura, klase sa atong balay diri sa kalibutan, satisfied na siya. Kaya nga naman, adunay giandam ang Ginoo nga mas nindot pa nga puloy-anan dito sa langit, unya kung ikaw magmatinumanon diha sa imong buhi nga Dios. Ang atong paghisgutan karon mga kaigsuonan, makita dire sa Titus or Tito. Titus chapter 2 verse 12. Una sa tanan atong differentiate unsay kalainan sa Dios nun og sa relihiyoso. Dios nun og relihiyoso. Kung mag-ingon gani ta, kung kita gani nga Kristohanon, active ta kaayo diha sa pagsimba diha sa Ginoo, mga contribution na agyud ta. Dayon kung unsay mga buluhaton na agyud ta, mga prayer meetings na agyud ta. Apan sa panahon unya nga adunay gamay nga diferensya, mubidyog ingon pa no, nga muhawa ka, muwidro ka. You are only religious man. Relihiyoso lang ka. Tungod kay ang Dios nun nga tao, bisan unsa pa'y mahitabo sa iyang kinabuhi, kalisod man ang iyang mahiaguman sa iyang kinabuhing Kristohanon, magabarog yun na siya tungod kay ang Dios anaa sulod sa iyang kinabuhi. Naa masulod sa iyang kinabuhi. Tungod kay ang Dios naa sulod sa iyang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makapakgang, makapaundang sa iyang pagtuo, pagsalig diha sa Ginoo. Muna ang diferensya sa godly person o kanang sa religyoso. Dalhon ko kamo karon ning takra sa buntagon kani ingon nga a godly people in a worldly time. Dios nun nga mga tao sa panahon karon sa kalibutanong mga butang. Sa atong kalibutan karon daghan kaayong mga kaguliyang. Daghan kaayong mga problema. Daghan kaayo nga mga butang nga diin usahay makaengganyo sa atong pagkatao ingon nga anak sa Ginoo. Pero atong mahibaw-an mga igsoon, adunay mga butang nga atong pagahisgutan karon. Aron ta nga mahimo tang Dios nun diha sa pag-alagad diha sa Ginoo, kinahanglan number 1 is ingon diri nga you have a pure foundation. Doon na kay pure nga foundation. Doon na kay tinuod nga pundasyon. Doon na kay genuine nga pundasyon. Nga ang pundasyon nimo ingon diri sa 1 Corinthians chapter 3 verse 11, akong basahon. Kay dili mahimo nga magbutang og laing pa nga pundasyon gawas sa gipahimutang na nga mao si Jesus Christ. Iyon diha. Tungod kay ang Dios anaa sa atong kinabuhi nga nahimong foundation
ligon nga atong baruganan diha kang Kristo. Ingon dire nga wala nay lain pa nga ibutang nimo sa imong foundation gawas sa gipahimutang nga si Jesus Christ. So atong makita nga daghang mga tao karon nga miingon sila ang pundasyon nila si Jesus Christ pero nagbutang pa og laing pundasyon, no? Mituo-tuo pa sa mga butang nining kalibutan nga ang mga butang nining kalibutan mga igsoon lumalabay lamang. Dili yun na siya mo hangtod yun. Tungod kay walay butang nining kalibutan nga dili papason sa Ginoo. Only lang ang makinabuhi sa mga kaanakan niya nga nagamatinumanon diha sa iyang kabubuton, nagadawat kaniya ingon iyang personal manluluwas, mao kato ang mulungtad og dalhon niya didto sa mansion over the hilltop. Mo na ang dalon didto sa ibabaw, didto sa mansion nga giandam alang sa mga nagmatinumanon kaniya. Og ikaduha diri mga igsoon, kining giingon nga fully surrendered life. Fully surrendered life. Fully. Kung may ka nga fully surrendered, tanan yun. Baka dungog ko sa anang mga ilustrasyon bitaw sa mga pastor. Daday usa ka nagpabautismo ba nga kanang pagtunlod kay kita manggod kanang usahay i-anak ramano kanang i-unlod anak palingkuron kay uban ipa-anak pahayang. Katud daw siya nga tao. Pag anak daw niya, nalabtik daw ang iyang kamot, nga naanak daw niya kan hayang. Dahil gibangon na dayon siya. Sa ato pa, pag ingon sa pastor nga, tanawon daw nato og asay basa sa imong lawas. Ang kamot niya mo iwa na basa. Kaya nga naman, kana di ayang kamot, iya di atong preserve nga dili niya ilubong dito sa tubig, tungod kay doon na pa'y mga butang nga iyang nagustuhan, nga buhaton ining kalibutan, nga ikalipay sa iyang kinabuhi. Meaning to say nga kung ikaw may surrender diha sa Ginoo, dili kay surrender kundi fully surrendered life. Ang imong kinabuhi nga fully tinuoray gayud, kinatibuk ang bahin sa imong kinabuhi, imo gayud na nga i-surrender diha sa imong Dios nga gialagaran. Okay. Unsa ba gyud diri sa Romans chapter 6 verse 12. Ayaw na ninyo tuguti ang sala nga mugahom sa inyong lawas nga adunay kamatayon. Aron dili na kamo mo tuman sa iyang kailibgon. Dili daw pasudlon. Nya ingon po diri sa 2 Corinthians chapter 4 verse 17 ingon diri nga si bisan kinsa nga anaa kang Kristo ingon diri bag-o na wala na ang iyang daan nga pagkatao kay bag-o naman ang iyang kinabuhi. Okay. Mao kini ang kinabuhi igsoon sa fully surrendered life. Mao nay kinabuhi sa tao nga tinuoray gyud nag-surrender diha sa Ginoo. Karon ra ba mga igsoon dili na gyud ang ngayan nga atong luag-luagan ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Kay ingon pa sa usa ka magwawali, ang kalibutan hinog na. Ready to harvest na. Andam na kini harbison. Tungod kay andam na harbison, kinahanglan nga kita magbarog gayod nga fully surrendered aron nga dili ta mahiadto unya sa usa ka kahoy sa kahoy nga naputol gikan sa punuan o sa panahon sa pagkalaya isugba ra unya sa kalayo. Kun dili kita tanan mahiagom gyud didto sa giandam nga mansion dito sa kalangitan uban sa atong Ginoo. Di ba taganahan ana? Okay. Ang tulod diri nga look straight forward. Ang usa ka Dios nun nga tawo kinahanglan aduna siya straight forward looking unto Jesus. O sa giingon sa Hebrews chapter 12 verse 2. Itutok, ipunting ang imong kasing-kasing, ang imong mga mata dito kay Jesus Christ. Kay si Jesus Christ naghatag kanimo sa foundation sa imong pagtuo kaniya. Kay siya may naghatag, kisa naghatag sa atong foundation sa atong kinabuhi. Basic ang naghatag ang atong
ang atong trabaho o ka ang naghatag mao ang atong silingan o kinsa man diha nga importante sa imong kinabuhi naghatag foundation nimo, kundi si Jesus Christ ang naghatag kanato sa strong foundation. Unya tungod diini kinahanglan nga ato sab siyang tutukan kay siya man ang naghatag niining tanan. Okay. Okay, usa pa gyud diri niya. Look at his sacrifice. Tanaw daw nato yung pagsakripisyo. Bag-uratan nakaagi ang sa panuwagan ni ato kanang holiday, no? Pagsaulog sa kamatayon sa atong Ginoo. Tungod sa pagsaulog sa atong Ginoo, nagbinignit ang uban. Pero atong lulo gani mag death anniversary, litson, baboy, baka. So katong panahon na sa kamatayon ni Jesus Christ, mao kadto ang foundation nga anaa karon sa imong kinabuhi. Busa ingon siya, ingon San Pablo, nga looking unto Jesus, kay siya'y author and finisher sa imong pagtuo. Kay siya daw ang tag-iya sa imong pagtuo nga anaa karon imong na-eksperyensyahan sulod sa imong kasing-kasing. Okay. Kuan pa dire. Ang Roman numeral 2, ato na pong i-classify kining worldly time. Diritaan ni sa worldly time na karon, ha? Kining worldly time, ang kalibutan may sila nga encouraging. Ano sa may encouraging? Kanang maka-encourage gyud. Maka-encourage gyud. Daghan na kaayo mga tao nga na-encourage ning butang ning kalibutana. Na mo ingon nga pila ka. Pila ka daw. So na-encourage, murag malakainganyo. Pero kanang mga butang dining kalibutana nga diin kita na-inganyo, it will last. Dili mo last og dugay. Dili mo last hangtod sa kanturan. Kundili ang pulong sa Ginoo magapabilin sa atong kinabuhi kung atong i-absorb sa atong kinabuhi kung unsay mga pag-advices sa pulong sa Ginoo. Okay, sa padiri, kaduha diri, yung diri nga, enticing to the eyes. Kana daw mabutang ining kalibutana, makapagana sa atong mata. Vitamins sa atong mata. Vitamins. Nindot kayo tan-awon. Nindot kaayo tan-awon ang mga butang dining kalibutana. Usahay gani na istorya nga, mentag di pa unta pugo mamatay, kay nga naman. Piti pa magnindutan ning kalibutan po yan. Bisan tuod usahay daghang problema pero nindot man po baya na struggle. Nana. Maka pagana sa imo nga mata. Dalhon ka kamo sa usa ka ilustrasyon. Sa una sa high school pa ko to sa Pitugo. Akong magulang kugihan ka na sa mga uhag nokos, kanabitang nokos bito kanang nokos ibaligya. Mosakay din na silag sakayan, natingala ko nga, dito dapit sa luyo sa balay, tuwa dito'y kanang, kung pasayad baka nang gibitay diha, nga daghan man kayo. Gali paghikap na ko, kahoy, gipintalan, o gikuanan, gibarnisan, diyan sa lubot di ay, doon ay mga again ana nga tunok. Unya, tanaw ni mo, pasayad yun, apoy mata. Diyan mo, sakay din na silang sakayan, duha sila ito ay ihang bayaw. Pag sakay nila sa sakayan, ang iyang bayaw magdalag lokay. Pag abot nila dito sa ingon nila nga, daghan kaayong nokos, ang iyang bayaw, akatulokay, iana-ana niya sa dagat. Gali, kadtong ikasikas niya dito, mautoy dugukod sa mga nokos. Ibutang dayon niya dito katong mga, katong mga daghan kaayo nga mga gihimo niya nga, nokos-nokos nga kahoy nga pasayan nga kahoy nga naidagmay apoy dagko. Pag-asa niya bugat kayo kay kada pasayan nga artificial nga pasayan makakuha sa higduha, makakuha sa higtulo tong dagko. Mo na pinaagi sa kasikas manapok sila.
Mga igsuon, daghang mga kasikas ining kalibutan nga makainganyo sa mga Kristohanon mismo. Daghang kasikas. Daghan kayo usahay makaintay sa atong mga mata, makapagana sa atong mga mata, murag makapanindot sa atong mga mata. Pero di ay, that is only an artificial nga mga kanindot sa butang din kalibutada. Pero ang importante ba igsoon, mao ang kalibutan, ang mga langit nun nga mabutang, ang Diyos, si Kristo, nga unta sulod sa atong kinabuhi, nga atong paligunon ang atong pagtuo diha lamang kaniya. Okay, unsa pa gyud na dire? Magnetic reaction. Ang kalibutan, it is dunay magnetic reaction. Magnet to magnet. Layo ra ka anak gyud, no? Pareha nang mga sa una ambot wala naman pod ron kay pandemic. Patingala ka nga dunay magtapok-tapok sa suok. Gali to ay didto nga mga agtambal. Unsa inganyo nila sa mga tao nga maingon sila at magpabugno sila og bitin. Pila na lang ka oras sa mga tao gatindog wa gyoy bitin nga nagbugno. Kundili ang gibugno i-presentar ang ilang mga tambal. Una po'y mamalit kay ingon sila kaning tambala na ay apdo sa halas ani. Daghang pumalit. Daghang mamalit. Makamagnet. Besa to ara sa tabok sa karsada, nakadungog silang binana, mutabok yun sila, kay na magnet sila sa mga paglipat-lipat sa usa ka tawo nga mo palit og tambal, pero dili di ay maoy tambal sa sakit, kundi kung ikaw Kristohanon, si Jesus lang ang makaayo sa imong balatian. Okay, unsa pa dire? Aduna po di si Satanas o kadang hiyas pagkanta, singer di ay ni siya. Singer. Kaning mga artista, kaning mga singer, kanang nagdaog sa the class o kanang tawag ng tanghalan, lupigon. Kay mulantaw ta nila, maminaw ta nila, di man ka makatulog. Pero si Satanas, nindot kayog tingog. Mo kanta siya o nindot kayo, mo na hinon, kantahan ka, bisan galingkod ka, bation ka katulugon. Labasig kantahan na mo diha ha? Mukanta na sa nindot kayong kanta la para ka nga anak dayon ka makapiyong. Usahay mawala ang imong atensyon kay nganuman gikantahan na ka sa yawa diha sa imong lingkuranan. Pahiyom sila. Okay, dili lang di ay singer siya, kini siya guidance counselor. Uy, grabe di ay ni Satanas, no? Guidance counselor. Mo advice na siya. O sa i-advise niya nimo, hunghungan na ka, ayaw pagpaminaw, anak. Ayaw pagpaminaw. May paybugawas ka. May paybugawas ka dito. Dito istorya sa gawas simbahan para di ka kadungog sa pulong sa Ginoo. Advisean ka. Usahay biyong Ginoo, gamito na ko nimong anak pahilak-hilak para guyuron nimo sa gawas. O dito na ka magpuyo sa gawas ay nagbalik sa sulod kay makadungog kag pulong sa Ginoo. Muna usahay nga biktima ta ni ining kalibutan karon gagipuy-an ni Satanas nga ang Satanas kanunay nangitag paagi aron ikaw ug ako birahon diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Okay, sa padire. Kani po di ay siya professional. Nakahuman po di siya og BST. Unsay BST? Bachelor of Science in Tourism. Kani sa Satanas, tourism di ay siya. O sa ka-tourist, yan nga naman. Mugiya siya nimo. Hunghungan dayon imong huna-huna. Itor ang imong huna-huna dito sa imong balay. Kay tuapay inununan nga wala mataklubi. Tuapay daghang hipuson sa balay. Mo imong gihuna-huna karon. No? Gitor kaniya. Usay itor niya imong huna-huna. Maghuna-huna ka. Ang akong madawat. Ipalit na kog bugas, ipalit na kog sudan, ipalit na kog bisag unsa. Natingala lang ka nga gaana sa imuha ang naminaw. Pero di ay ang huna-huna gitor na sa atong turistang Satanas. Gitor na. Ayaw mo patintal anang tourism nga si Satanas. Nga turismo siya nga dili makita,
kundili magahunghong na sila pinaagi sa iya hapod nga pag-inganyo nimo sa mga butang ning kalibutan. Tourism siya. Okay. Unya, ingon dire, palig-una ang imong pundasyon, ingon dire sa Marcos Kapitulo 13, versikulo 9 ngadto sa 13. Mingon din ha ang pulo sa Ginoo. Dito sa istorya sa Biblia, nga naay panahon nga kita, moabot unya ang panahon nga pandakpon kita. Pangdakpon ang mga Kristohanon, pangdakpon ang mga tumuluo ni Kristo, isulod sa mga sinaguga sa mga Hudiyo. Isulod sa mga simbahan og dito ipaatubang sa gobernador, ipatubang sa kinataas nga sa hukmanan, dayon bunal-bunalan ang mga Kristohanon. Ingon si Jesus Christ, ingon siya, mahitabo ning panahon na, mahitabo din ng mga butanga tungod sa inyong pagsunod kanako. Na kada yung pagsunod sa Ginoo, maabot ang panahon, pangbunal-bunalan ta, pero kung Diyos nung ka tinuod, sulod sa imong kinabuhi, si Jesus Christ, bisan giunsa ka sa mga tao ning kalibutan na, mabarog yun ka, tungod ka nag-ila ka, nga diha kang Kristo, ikaw may kadaugan. Na kay kadaugan, nagdaog naman tadaan. Ingon paggadina, ang ato mga politician karon no, nga, pertinan paningkamot ano budaog. Pero kitang mga Kristohanon nagdaog na tadaan. Kaya naman, humana tagi pakamatyan sa atong Ginoo. Nga aron kita mudaog gikan sa atong mga kasalanan. Daog na ta. Okay. Ato makita dire mga igsoon. Nga naman, nga ang may mga Kristohanon, nga dili man sila makahimo sa pagkinabuhing Diyos nun. Kaya naman, one is, cannot accept situation. Dili makadawat sa sitwasyon. Unsay sitwasyon nila karon, sa sitwasyon nako karon, sitwasyon nato karon, lisod man atong panginabuhi sa atong panimalay. Mo na usahay, maluag ang imong pagtuo tungod sa di ka makahimo sa pagdawat sa sitwasyon sa imong kinabuhi. Ikaduha, cannot accept circumstances. Di ka makadawat sa mga circumstansya. Nga kanang circumstances is only nga mulabay lang na siya, dili na siya mulas hangtod sa kanturan. Nagyoy panahon nga kanang circumstances nga miabot sa imong kinabuhi, mawala na siya. Usahay ba focus ang atong hunahuna sa mga circumstansya nga moabot sa atong kinabuhi mo na nga ang atong pagtupod mahimong maluag. Ikatulo, cannot accept training. Cannot accept training. Kining atong na-encountered karon diri sa kalibutan. Kalisod man, balatian man, unsa man ang imong gimulo karon, that is only training. Training lang na sa tinuoray baka nga Diyos nun diha sa imong pag-alagad. Gitrain lang ka. That is only a training. O ingon dire, don't be afraid, kaingon si Jesus Christ, kung sa panahon unya daw, nga kita interbyuhon sa mga gobernador, sa mga unsa pa dinhang katag-asan nga mga sa Hudiyo, ingon siya, ayaw ka balaka sa pagtubag, kay ganuman, ako ang magatubag alang kanimo. So in other words, nga kung ikaw na akang Kristo, siya'y magatubag sa tanan nimong mga problema karon nga imong gisaguban. Siya. Wa gyoy lain. Dili ang imong silingan, although manghulam kag kwarta 200, 300, 400, i-provide ba na niya, pero labaw sa tanan, si Jesus Christ, maoy mga-provide sa tanan nimong gikinahanglan nga imong gimulo karong panahona. Okay, sa padire, kaning giingon nga, kinahanglan nga kita, aduna gyud tay baruganan sa atong pagtuo diha kang Kristo. Dili nga ingon nga latagaw, no? Dili nga ingon nga latagaw nga klase nga Kristohanon. Kundi na focus ang atong hunahuna ug kasing-kasing diha lamang kang Kristo nga atong gialagaran. Usahay ra ba ang atong gilantaw mao lang ang kaayuhan
kung unsay maayo sa atong paginahanglanon sa atong panimalay. Wa ta nagalantaw kung unsa ang kinahanglanon sa atong kinabuhi nga mao si Jesus Christ magpalig-on sa imong kinabuhi. Aduna ko'y last nga ilustrasyon. Di ba ko taas kayo magkuhan biya? Talag sarap taas. Aduna ko dire actual nga ilustrasyon. Kaning giingon nga the pencil and the maker. The pencil and the maker. Usa ka adlaw ni ana kaning Monggol nga ngalan Monggol, apelyido di ay ni sun maker sa mao nga lapis. Apelyido di ay na niya kanang Monggol, para ba ng Colgate? Apelyido ba na? Apelyido di ay ding Monggol. Pero dili Pilipino ni naghimo ani. One time, hingingon daw na siya sa ang kaugalingon, unsay akong buhaton aron nga mabag-o kining gigamit sa mga tao nga balhibo lang sa manok, itusnod sa ink, then isulat nga dugay kaayo mahuman. Huna-huna si ana. Ingon hangtod nga pila ka semana daw ang iya nga panghuna-huna, miingon siya sa iyang kaugalingon, mukuha kog kahoy. Pagkuha niya og kahoy, ingon siya, unsaon man ako ning kahoy? Dili man ni magamit. So ingon siya, mao ni akong buhaton, maghimo ko og lapis, pencil. Maghimo ko og pencil para magamit ni. Unya paglantaw niya, unsaon paggamit ani? Sa butangan ako ni siya og charcoal sa sulod. Gibutangan niya og charcoal sa sulod para mahimo to siya nga magamit. Magamit. Unya og magkasayop-sayop. Himuan po na akong eraser diha sa tumoy. Hangtod nga iyang gibutang sa mga kahon, boxes, hangtod iyang gipang-deliver, hangtod naghang na malit, hangtod may abot karon diri sa atoa ang baligya nga Monggol. Kay istorya man ni sa kinabuhi. Unya, mingon siya, unsaon man ni nato nga kini wala may tumoy. Alang-alang isulat mo ana, mingon siya, maghibo pud ko og sharpener. Ingon siya, kani nga sharpener gamito ni aron nga motalinis ni para the more siya magamit yang giana. Hangtod nga natalinis yun ang lapis, hangtod nga natalinis o hangtod nga nga metalinis na yun siya, hangtod nga magamit na yun siya. Okay, manon. Okay. Mingon ang tag-iya. Okay na kaayo ni. Okay na kaayo. So daghan kaayo nga na-appreciate sa iyang gibuhat, hangtod daghan kaayo mga negosyante may kumpra sa iyang lapis, hangtod bikanap na sa tibuok kalibutan, sa tibuok nasod sa Pilipinas, na anay mga lapis gamitonon rabi na kung mag-exam o government examination sa atong mga examiner. Diba no? Okay, gamitonon na. Okay. Kining usa ka lapis, simbolo kini sa atong kinabuhi. Simbolo kini sa atong kinabuhi. Dili ka magamit igsoon kung dili ka magpaagi unta og training sa Ginoo. Dili ka mahimong epektibo sa imong pagpangalagad sa Ginoo kung dili ka maka-undergo nga makasakitan ining kalibutana tungod kay gitrain man ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo aron ta nga mahingpit diha sa presensya sa Ginoo. Hangtod nga pagkatalinis ta, pwede na sa gamiton. Pero hingagi siya kasakit. Hingagi siya nga masakitan gyud siya maayo. Kay ngano, isulod pa siya sa bangag tuyok-tuyokon pagyod, aduna pa isulod diin nga sa sulod dinhi aduna pa gyud hait nga aron kini siya makalinis, aron siya mahimong epektibo gamiton sa mga musulat. Okay. Samtang atong pamalandungan ang lapis. Kining lapis ba igsoon simbolo kini sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi nagasimbolo kini sa usa ka lapis.
nga kun dili pa matalhan, dili gyud mapuslan. Kung imong tugutan ang imong kinabuhi, nga magpagamit diha sa Ginoo, kinahanglan dunay konting sacrifice. Dunay konting sacrifice. Bisan ka ng atong pagpanghinlo diri, sakripisyo na. Ang atong pangpangguna sa palibot, sakripisyo na. Sa atong pag-attend og prayer meeting bisag ulan, sakripisyo na. No? Ang atong pag-attend og mga fellowship, pag-attend nato sa mga cottage prayer meeting, sakripisyo na. Di ba? Sakripisyo na siya. Usahay kaning makalisod ma-encounter nato as a Christian, kung tinuoray ka, nakadawat kang Kristo, training nato na, usa ka na kapag tahal sa atong kinabuhi, aron epektibo ka nga gamiton sa iyang buluhaton. Okay, hinaot mga igsuon, kung atong tugutan, kay kining giingon nga kaning carbon sa lapis, mao kini ang simbolo sa atong kinabuhi. Simbolo ni sa atong kinabuhi. Kaning kahoy simbolo ni sa atong kinabuhi, sa atong lawas. Nga naka-experience og kalisod karon kini atong lawas, di ba? Naka-experience og kalisod. Way bugas, way sudan, way kwarta, tanan-tanan, wala. No? Wala. Kalisod. Usahay natay mga immediate panginhanglanon, dayon wala. Usahay natay apason nga mga bayronon, wala. Okay, tungod kay kining lapis, kining nga lawas sa lapis, mao na ang atong lawas, ang iya nga charcoal sa sulod niini, mao kini ang atong kinabuhi, nga mao kini gitrain sa Ginoo, kay ang atong kalag, ang atong espiritu, mo may kinahanglanon dito sa mansion over the hilltop. Dili na atong lawas, kani atong lawas nga usahay natay kagid, usahay natay mga alap-up, usahay natay mga bun-i ginagmay, dili na makasulod dito, kundi ang imong sulod sa imong kinabuhi, ang imong kalag, mo na kinahanglan sa Ginoo didto unya sa langit. Okay. Unya mga igsoon, kining sharpener, simbolo kini sa pagpanton sa Ginoo kanato. Pagpanton, nakaibalo ko sa hinumdum ko sa una, kay nagbata man ko sa una kanang pobre asaron, pobre gihapon, kanang magdaro, kanang karabaw, imo o straight nga magdaro ka. Kung mo ana ganina kay si pastora murag relate ane, buog murag mo suhi gani ang kabaw, labtikan nimo. Labtikan. Unsay tuyo sa paglabtik? Aron nga matulid ang agi sa daro, nga masubay po niya katong primero nimong giagi. Para di magkabang-kabang ang imong pagdaro sa yuta. Muna'y purpose paglabtik. Usahay mga igsoon, labtikan ta. Slight lang kaayo. Usahay ang labtikan raba ang atong, usahay raba ang paglabtik sa Ginoo, may lag nato. Usahay sa sulod sa atong pamilya, usahay membro sa atong pamilya, labtikan sa Ginoo, aron ma-realize ka nga ginikanan nga luya ang imong pagpangalaga diha sa Ginoo. May kitara. Unya ka ra pang membro sa atong pamilya, usahay. Labtikan, mangitag pamaagi nga kini ako ni Pirod. Nana siya, ingon sa atong Sunday school ganiya, dili na silot ha, kun dili usalan na ka reminder pagpahinomdom sa iyang anak, nga ang iyang anak siguro basig milayo na diha sa kabubuton sa Ginoo. Ana, usahay may lang og makahinomdom tagbalik sa iyang presensya. Pero di ganit ta makahinomdom, magpadayon gyud ang iyang pag-remind kanimo kanunay hangtod nga ikaw mabawian sa imong hinulaman nga kinabuhi. Busa mga igsoon, kung ikaw o ang usapod ka writer sa paggamit sa lapis, kung aduna gani siya'y sayop sa imong pagsulat, aduna po'y eraser nga mupala sa imong kasaypanan. Aduna po si Jesus Christ, siya ang pala sa imong kasaypanan, kung unsa man ang imong makapakyasan. Kaya naman, sa 1 John 1:9, kung atong isugid diha niya ang atong makasalanan, siya willing, siya nga mapasaylo kanimo sa imong mga kasalanan. Mao din nagsimbolo ang eraser niini nga mao
si Jesus Christ nga mopala sa atong makasaypanan. Mupasaylo kanimo kanako sa atong mga kasaypanan. So godly people in a worldly time. Ang Diyos nun nga mga tao sa Ginoo nasulod diri sa kalibutanon nga panahon karon nga daghan kaayo nga makainganyo sa atong mga mata, di ba? Daghang maka-encourage na tula, kuan gyud ta kanang bikton gyud ka para kasikasan pag gyud ka para moadto gyud ka didto, no? Usa na sa kasikas katong giingon sa Sunday school ganiha. Usahay kasikason ka sa imong balatian. Dayon aduna po'y kasikas sa luyo nga adto ta didto kay tuay mananambal didto. Adto puta kay nagkasikas didto. Mingo daghan kayong naulian, daghan kayong naayo sa balatian, kita pod adto didto. No? Pero day wa ta kahibalo nga usa di ito kapag lingla nimo nining kalibutan karon nga kapadahunan. So mga igsoon, paninguhaon nato nga kita karon, we are belongs to a godly people. Naagyod ta sa Diyos doon nga mga tao, sakop diha sa Ginoo. Kay kung relihiyoso lang ta, misimba lang ta tungod ka sa relihiyon, ay inada manggod. Kanang murag habitual ba, no? Habitual kanang ay Domingo ron, adlaw ting simba, misimba gyud ko. Ay Domingo manggod ron, mo na mo-aptin ko og Sunday school. Pero actually, ang imong focus ana mo lamang ang pagsunod sa mga programa sa relihiyon, kundi ang atong tumanon programa sa relihiyon o Kristo sulod sa imong kinabuhi aron nga kumpleto imong kinabuhi nga mahimo kang godly people diha sa atubangan sa atong Dios. Nga siya gyud ang Dios nga atong gialagaran nga buhi nga makahimo pagpagbo sa atong gikinahanglan. Dili itong uban, dili itong si bisan kinsa diri sa kalibutan, bisan kinsa mga tao diri sa atong palibot kung makatagbo sa imong gikinahanglan, kundi look up to Jesus Christ, looking unto Jesus. Siya ang tag-iya sa imong pagtuo, tungod kay siya tag-iya sa imong pagtuo, siya pod ang tag-iya sa tanang butang nga imong gikinahanglan karon. Hinaut mga igsoon, nga mensahe sa pulong sa Ginoo mo penetrate unta sulod sa atong makasing-kasing. Ginoong Diyos, nagapasalamat kami kanimo ining takna sa kabuntagon. Thank you Lord, tungod ka ikaw maayo kayo sa mong makidabuhi. Bless aming pulong sa matao sa kanamo karon, samtang kami magapabalandong niini nga di pa ulahi ang tanan, nga kami makabalik diha sa imong presensya, nga kami among himuon nga godly people gyud kami. Dios don gyud kami, nga naay Dios sa among kinabuhi, nga among gialagaran, nga may nagkapalig-on sa among pundasyon sa among pagtuo diha kanimo. Among itugyan kanimo in Jesus name. Amen.